Mommy, I'm so hungry. You're hungry na, Maria? Mommy, there's a food in our house. Yes. Wait lang, anak, ha? Claire? Claire? Yes, Rina! Claire, pakicheck ko sa ref kung naa pa bay pagkaon kay gigutom imong senyorita Maria. Hala, Mommy! Nakita na ko na siya kaganina. Gikaon to niya sobrang nga food. Wala tawon. Yes, Reyna, tanawon sa nako sa ref. Daw be, tanawon na nako. Uy, hala! Kalabasa naman lang dahil niya ugbog nga tubig ang sulod sa ref. Mommy, bakit ang tagal ni Claire? Baka kinain na niya yung food. Sandali lang, anak, ha. Tatawagin ko muna si Claire. Claire, ba't ang tagal mo dyan? Reyna, wala din sulod ang ref. Kalabasa na lang ugbog nga tubig. Ha? Wala na? Mommy, buy food for me. I'm so hungry. Mommy, gutom na kayo ko, Mommy. Mauta, jud dagway mahilak ng senyorita, oy. Don't cry, anak. I will buy food for you. Lucio! Lucio! Rina, what is your toy to me? I eat your pig. Ha? Sa Lucio? Diyos ko, ang dagway ni senyorita ba ya? Sa Binisaya pa, Rina, gipakaon ako imong baboy. Nagpataka ra po in English, Lucio. I eat the pig daw. Lucio, utangin ako kog duha ka biskwit ila Brian. Bayaran na nako ugma. Thank you, Mommy. Sige, Rina, duha ka bukto, no? Pakapinig pagdali, Lucio, ha? Ah, Mommy, tutagal. Ay, saba po na ning bataa. Uy, di man muhilog di kakaon. Ay, tama. Naa pa man nagsidwa ka saging to sa ibabaw sa lababo. Pakuha na ko tong Claire. Claire! Reyna? Claire, palihog ko kuha sa saging di nasa lababo. Saging daw. Asa ka gibutang? Ay, dara. Pero isa naman lang ni kabuok. Ingon biya si Reyna, duha daw. Ay, ko na kong pangutana, bi. Reyna, ingon ka duha. Isa naman lang lagi to kabuok ang saging. Napatay. Pasanginlan gyud ron si Claire. Ikaon ba na akong isa ka saging? Magdali ko be. Ha? Duha man na kabuok, Claire. Isa man na nagkaon sa isa. Wala, Reyna, oy. Kaya di laging saging tundan. Sige, ambi na. Kinsa kayo nagkaon na tong saging? Ako pa gipasaning lang siyang anak. Ako na lang tong kuwaon, bi. Dali ko, bi. Kaya para mahilom na to yung anak na sigilak. Ara, Reyna, oh. Paniti, Palihog kong palit, paniti. Claire. Grabe po yung anak mo, Reyna, oy. Huwag mo pagpanit na lang sa saging. Manubo pa. Oh, dara, oh.